Mayong adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis. Sa ngalan sa tong talahuron nga Arsobispo, si Archbishop Martin Sarmiento Khumuwadidi ug sa kahugpungan sa tibuok kaparian dinhi sa lokal nga simbahan sa Osamis, kinausab si Reverend Father Eman Pojutan ang mag-auban kaninyo alang sa ato ang pagpamalandong bahin sa Ebanghelyo karong adlaw. Nga igsoon ko ni Kristo adlaw karon nga Biyernes, Mayo 30, 2025 ug anaa na kita. Sulod kita karong semanaha sa ikaunom nga semana sa panahon sa pagkabanhaw. Ug nining adlaw nga Biyernes, Mayo 30, 2025, ako kayod nga pagtimbaya sa tanan nga naminaw karon. Libi na sila nga kanunay gayod ug walay puas ang ilang pagsuporta kanunay nga minaw sa tuang tulumanon diya sa FM 100.7 sa AM 657 ug sila nga nagalantaw ug naga-follow, naga-support ug nagka-send gayud og mga stars sa tuang FB account sa GXTD. Ako usab nga pagtimbaya sa tanan karon nga nagasaulog silang birthday o anniversaries, ilabi na gayud kang Reverend Father Mark Julius Samonte nga karong adlaw nagasaulog sa ikaupat nga anibersaryo sa iyaang ordinasyon ngadto sa pagkapari. Kay siya man na-ordain sa pagkapari niadtong Mayo 30 sa tuig 2021. Busa kang Reverend Father Mark Julius Samonte, happy 4th sacerdotal ordination anniversary. Kauban kami kaniadto diha sa balay sa Arsobispo sa kuang pag-abot diri sa ato ang lokal nga simbahan sa Osamis gikan sa kuang pag-eskwela didto sa Espanya. Didto man ko nagpuyo sa balay sa Arsobispo ug ako ang kauban or usa sa akong mga kauban sa akong pagpuyo didto mao man si Reverend Father Mark Julius Samonte. Karon ana na siya na-assign isip usa sa mga parochial vicars sa Metropolitan Cathedral of the Immaculate Conception diya sa Dakbayan sa Osamis ug siya gihapon ang chaplain nato sa Mars MC. Busa kang Reverend Father Mark Julius Samonte, happy anniversary. Akong pag-ampo nga hatagan kas Ginoo sa maayong panglawas o kanibang himsog o piskay nga panglawas aron ikaw makapadayon sa imo ang pagpangalagad ngadto sa katawan, isip parochial vicar o isip chaplain sa Mars MC. Kay dili bialalim nga mahimo kang chaplain sa Mars MC. Kay gawas nga ikaw tawgon aron sa paghatag sa Sacrament of Anointing of the Sick ngadto sa mga masakiton nato nga mga kaigsuonan nga na-confine sa Mars MC. Kuan pod kanang draining pod kayo kay ako nakasulay man gyud pud ko nga katong nagpuyo pa ko sa balay sa Arsobispo, nagtabang-tabang man ko ni Father Mark Julius Samonte na kung wala siya, kung nasa ilang schedule, ako maoy mumisa sa ilang weekly mass dito. Matag Biyernes, alas 8 sa buntag. So ako'y magamisa, niya gawas pa niya na pod, paghuman sa mass, pagabuhato man na ang Sacrament of the Anointing of the Sick. So libuton, tibok tanang hospital, tanan nga sakop, o niya kung kinsa katong magpa-anoint, i-anoint. And then at the same time, napoy mga kauban nga mga laiko ministro, sila Kuya Ronron, sila Kuya Lando, uban usab si Kuya Tero, nga mo pakalawat sa mga masakiton. Apil usab ang ilang mga nakadaiyang mga asawa. Unya, kuan yun, kanang sa tibok, buntag mo na buhaton, pagkahuman biya kay makaluya kaayo. Kay maulagi kay sa ospital, murag ma-absorb nimo ba? Ma-absorb nimo ang negative nga mga energies. Muna si Father Mark Julius Samonte, dili po dalim ang iya abitawng katungdanan o tahas isip usa ka chaplain sa Mars MC. Mao na nga ato siyang hiampo nga hinaot nga dili siya maniwang ning iyang buhaton o ining pagpadayon niya sa iyang tahas nagisangon kaniya sa tuang Arsobispo isip usa ka chaplain sa Mars MC. Ngaigsoon ko ni Kristo, ako day nga congratulations ngadto sa tanang kabatan-unan sa lokal nga simbahan sa Osamis, iliba na gayud ang sakop sa Archdiocesan Youth Ministry nga gipanguluhan sa ilaang director si Reverend Father Andel Janbaran. Sangli kagahapong adlaw, Mayo 29, sila nagpaygayon man sila sa ilaang binulan nga meeting
Unya ang host mao ang parokya ni Senyor San Vicente Ferrer dinhi sa lungsod sa Bonifacio. Malampuson ang maong meeting kay katuosab nga meeting naghisgot sila sa umaabot nga sa sunod bulan June 10 to 14 nga mao ang National Youth Day didto nga pagabuhaton didto sa Archdiocese of Cáceres. Mo nakagapong adlaw ang tanan nga mga delegates nga ipadala sa Archdiocese ngadto sa Cáceres alang sa NYD, naghimo sila og pre-NYD orientation ug unsay angay nga mga buhaton, preparation usab, unsay angay nga buhaton, unsay angay nga spirit nga dalon didto, unsay dapat butang hinumduman sa mga delegates nganong gipadala sila didto ug unsa po ilang tahas inigbalik na dinhi sa tuang Archdiocese human sa National Youth Day. So nahimong magmalampuson ang maong kamkalihukan ug isip Padre Cura sa parokya ni Senyor San Vicente Ferrer sa lungsod sa Bonifacio, ako usab nga pagpasalamat ngadto sa school no sa St. Vincent High School nga gipanguluhan usab sa tuang principal si Ma'am Nel Umambak uban sa mga teachers kay ang venue alang sa ilang meeting didto man sa bag-o nga classroom sa St. Vincent's High School. So ana ay more or less 32 ka mga batan-on. Unya gipaapil pud nato ang mga batan-on sa parokya nga mga officers aron nga motabang sa pagpangandam, sa pag-decorate o sa pag-serve sa mga pagkaon. So again sa AYM director si Father Andel Jan Baran og sila nga members sa AYM Archdiocesan Youth Ministry o sila nga mga delegates sa Archdiocese of Ozamis ngadto sa National Youth Day kapag abuhaton sa Archdiocese of Cáceres. Congratulations sa successful nga event as well as meeting kagahapong adlaw dinhi sa lungsod sa Bonifacio. Ngaigsuon, ari kita sa atong ebanghelyo ning adlaw nga Biyernes nga atong pagabasahon sumala sa ebanghelyo ni San Juan. Himayaon ikaw o Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, sultihan ko kamo, maghila kamo og magminatay, apan malipay ang kalibutan. Maguol kamo, apan mahimong kalipay ang inyong kaguol. Kung ang usa ka babayi hapit na manganak, maguol siya, kay miabot naman ang iyang takna sa pag-antos. Apan ini katawo sa bata, malimot siya sa iyang pag-antos, kay nalipay man siya nga natawo ang usa ka bata. Mausab kini ang mahitabo kaninyo, karon naguol kamo, apan makikita ra ako kaninyo pag-usab, ug malipay unya kamo pag-ayo, kalipay nga walay makaagaw gikan kaninyo. Inigabot niya adtong adlaw, dili kamo manghayo kanako bisag unsa. Sultihan ko kamo, ang amahan muhatag kaninyo bisag unsay inyong pangayoon kaniya sa akong ngalan. Ngaigsuon ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Ngaigsuon dining adlaw nga Biyernes, Mayo 30, 2025, ang atong ebanghelyo atong gikutlo sumala sa ebanghelyo ni San Juan, kapitulo 16, versikulo 20 hangtod sa 23. Diin ato gyapong nadungog ang farewell discourse ni Kristo. Ang iya bitawng katapusang pagigpulong sa mga apostoles before siya nga mukayab didto sa langit. Kay karong umabot nga Domingo ato mang pagasaulugon ang pagkayab ni Kristo didto sa langit. So nining panahon na mga igsuon, ang atong pagbasa mao gid ang farewell discourse ni Kristo. Sa hapit na sa mukayab didto sa langit, iyang gipahimingnuan ang iyang mga apostoles, iyang gisultian sa kabatuoran ang iyang mga apostoles, ug iyang gihatagan og saad ang mga apostoles. Unya, usa sa contents sa kada bitawng farewell discourse ni Kristo, mao gayud ang kamatuoran sa suffering. Kabantay ta nining semanaha, nakisgot gayud nga sila magantos, nga sila maguol, nga sila dili nila masabtan ang tanang kamatuoran. Unya karon pagyud gibalik ni Kristo nga ang mga tinun-an maguol. Unya ang ilaang kaguol mahimong kalipay sa kalibutan, pero dili sila angay nga magpabilin diya sa kaguol-anan, nga naman kay mabot ang panahon nga lipayon sila. Kini nagpakita kanato mga igsoon nga sa atong kinabuhi di ay kabahin ang kaguol.
nga sa atong kinabuhi, anaagyoy moments of sadness, nga sa atong kinabuhi, naagyoy mga pains nga atong masinati. Because pain is necessary in life, for without fire, gold will never be refined. Kay inganam gid sa kinabuhi, importante kayo ang mga kasakit. Sa atong kinabuhi, importante kayo ang mga kagul-anan. Gani si Kristo sa atong ebanghelyo karon, wala man niya gidinay ang reality of pain. Wala niya gidinay ang reality of sacrifice. Wala niya gidinay ang reality of sadness. Iya kining gipahimangno siyang mga apostoles nga siya before sa dikayab sa langit ay ang gitudluan ang iyang mga apostoles nga in life there are pains. In life we need to sacrifice. In life we need to undergo the tunnel of sadness. Why? Because I had said a while ago, pains are necessary in life, for without fire, gold will never be refined. Kaya ang mga kasakit sa kinabuhi, ang mga kagul-anan sa kinabuhi, ang mga pag-antos nato sa kinabuhi, susama sa usa ka kalayo nga maoy nakapalig-on, nga maoy nakapasinaw sa bulawan. So mga igsuon, hinaot nga tao manggod ta nya kabayan sa tong tawhanon nga pagbati, kana bitong mulikay sa mga pag-antos, kana bitong dali ra kay mo give up kung ana ay problema nga mabot sa kinabuhi, kaya bitong dali ra kay tamawad-an og paglaom. Unya ang atong mga pag-ampo dayon mao nga, Lord, kuha kining akong pag-antos, Lord, kuha kining kana bitong nahimong hinungdan sa kuang kasakit. Lord, hinaot ta nga dili ko mag-antos, dili ko magsakripisyo, Ginoo, kuha kini. Pero hinaot unta nga dili unta ay nga na ang atong pag-ampo. Ang atong pag-ampo unta dili kuhaon ang atong mga pag-antos. Ang atong mga pag-ampo dili unta kuhaon ang atong mga sakripisyo. Atong pag-ampo unta dili unta nga kuhaon ang mga kasakit sa atong kinabuhi. No. Our prayer should be, Lord, grant me strength in order for me to overcome these trials. Lord, grant me courage in order for me to confront these pains in life. Lord, grant me the grace in order for me to be victorious as I pass this tunnel of trials. So, dili ta mag-ampo nga kuhaon kining realidad sa kanibitang mga kasakit. Kay again, si Kristo sa Ebanghelyo, wala niya gidinay ang reality of pain. But, iya kining ipahimangno sa iyong mga tinun-an. And so, our prayers should not be asking the Lord to take away these pains. But, ang atong pag-ampo, atong hangyoon ang Ginoo ba, nga hatagan ta og igong kusog, igong grasya, nga kita makasagubang diining mga pag-antos sa kinabuhi. Because again, I would like to repeat, pains are necessary in life, for without fire, gold will never be refined. So mga igsoon, ikaw nga naminaw na ako karon, na ba kay mga pag-antos sa imong kinabuhi karon? Imong kana pag-antos nga dili ka na pag-antos bitaw nga daily nga pag-antos nga nangitaon sa kalanon, pero kanang specific nga pag-antos karon sa imong kinabuhi. Either related ba sa imo ang trabaho, or related sa imong pakigrelasyon nimo sa imong bana, or related sa imong relasyon ngadto sa imong asawa, or ngadto sa imong mga anak, or related ba ka diya sa imong pagtuos Ginoo. Do not ask the Lord to take away that pain. Instead, ask Him to grant you the grace to be able to overcome that pain. Because ang mga kasakit nga nasa gubang, pains that are overcome become wellspring of lessons. Usbon ako, manuman gyud nga dili na to hangyoon ang Ginoo nga kuhaon to mga kasakit.
Because pains overcome become wellspring of lessons. Ang mga kasakit sa kinabuhi, ang mga pag-antos nga atong nasa gubang, mamahimo siyang atabay sa mga pagtulunan sa kinabuhi. So, ngigsoon ko na ni Kristo, nining adlaw nga Biyernes, Mayo 30, 2025. Sa itong Ebanghelyo, nga itong gikutlo, sumala sa Ebanghelyo, San Juan, kita gitudluan nga si Kristo, wala niya gideny ang reality of pain because pains are necessary in life, for without fire, gold will never be refined. Munang ang content nato sa no pag-ampo is not asking the Lord to remove this pain. No. Ang ato pag-ampo is to ask the Lord nga hatagan tas igong grasya, nga hatagan tas kurahe, nga hatagan tas kusog aron atong masagubang, mapildi o ma-overcome kining mga pag-antos, kasakit sa kinabuhi. Kay once nga ato ni silang ma-overcome kining mga kasakit, mahimo na sa atabay sa mga pagtulunan sa kinabuhi. No wonder why ang mga tawo nga intelligent gyud, ang mga tawo nga mga wise, dili man kanang mga tawo nga wala ni sinating pag-antos. Ang kinuod nga mga maalamon nga tawo, kanang mga tawo nga naka-overcome sa mga kasakit sa kinabuhi. Tungod kay sila anay igong experience o kaalam nga ang mga kasakit di ay importante. Kay sila, kung ato sila ma-overcome through the grace of God, sila maghimo na tong lig-on. Sila maghimo na tong kanabitong experience, season nga tao sa kinabuhi. Nga dili na taday mabasta-basta mapildi sa mga kasakit. Why? Because we have overcome them. So sama nga ato silang napildi, ang mga other pains that would come along the way, ato po na silang ma-overcome. Why? Because we did it once, then we can do it again. Again, usbur ko mga igsuon, pains are necessary in life because without fire, gold will never be refined. And in pains that are overcome become wellspring of lessons. Ngigsuon, hinaut ng kinatong gipamalandungan nining ato ang pulpitos kahanginan bahin sa Ebanghelyo karong adlaw atong paningkamutan nga puy-an diya sa itong kinabuhi. Kay bulahan kayo ang tao nga naningkamot nga magpuyo sa mga pulong ni Jesus. Sama siya sa usa ka kahoy nga gitanom daplin sa sapa kansang dahon dili gayud malaya. Unya tiempo sa timbunga siya mohatag og maayong mga bunga. Ngegsoon ugma na usab nakita magkatapok nining ato ang tulumanon diya sa radyo sa simbahan, ang pulpito sa kahanginan, ang GXD aron sa pagpumalandong sa pulong sa Ginoo diya sa Ebanghelyo. Ngegsoon ko ni Kristo uban sa pangaliya sa atong mahal nga inahan ang gisangpit natong mga misamisnon nga berhen sa kota, ang Dios unta magapanalangin kaninyo kanunay sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Mag-amping maayong adlaw ug ki Dios les siempre bendiga.